Pipila ka buwan gikan sa pagduso siyang Certificate of Candidacy, nakugang ang mga Mandauehanon human mibuto ang balita nga gikanselar sa Commission on Elections ang COC ni dismissed Mandaue City Mayor Jonas Cortes. Giingong material and false representation ang hinungdan sa hukom sa COMELEC. Kini human dunay ni duso og reklamo batok kang Cortes, human niya gideklarar siyang COC nga eligible siya sa pagdagan sa eleksyon o gimarkahan og NA o not applicable ang pangutana sa COC kung doon na ba siya pending nga mga kasong giatubang karon. Based on the information I got that there was a misrepresentation, alleged misrepresentation of Mayor Jonas on his certificate of candidacy. He submitted during the filing of certificate of candidacy last October 1 to 8 this year. So this time, it will be now subject to the lawyers' remedial measures on how are they going to elevate this one or how are they going to defend. Pinaagi sa usa ka statement, gipahayag ni Cortes nga nagpabilin siyang usa ka kandidato sa piniliay, gawas kung ang Korte Suprema na mismo ang magdumili sa iyang candidacy. Saysay sa City Administrator sa Mandaue City Government ug Legal Counsel ni Cortes nga plano nilang moduso og motion for reconsideration sa NBank ug mga adlaw. Makakita jud ka, any lawyer can see the bias in the decision. We believe nga medyo kuanto no kanang ang decision was done hastily. The grounds are actually the very same issues that were already in the Supreme Court. So we don't know why ni-decide si COMELEC tingon ana, but we still have legal remedies man sad. So managlahing reaksyon ang atong nakuha gikan sa atong mga nakahinabing Mandauehanon kalabot sa maong desisyon. O juga kasabot nung sa dagan sa kuan dire. Bahin sa atong murag ubot ang kuan. Sir, naka-apekto ba ni sa inyo ha? Wala may kapikto kay ibaw ni midaan nga ang final judgment na is Supreme Court. Okay. So the Supreme Court released TRO nga si Mayor Jonas Cortes makadagan. Wa may mabalaka na kay hibaw mi nga paghudlat na sa Mandauehanon. Demokrasya ang panawagan ni Mandaue City Mayor 𝗠𝘆𝗀 samtang nipasalig sa ilang mga supporters nga dili mawad-an og paglaom. Maghinaot lang ko nga ang napay demokrasya gyapon dili sa Pilipinas. Sa mga supporters nato, sa tanan Mandauehanon supporters unat, ato lang awagon nga respetuan nato ug sa desisyon sa COMELEC, pero magmalinawon lang gyapon tagod mo panta, pero naagyapon tay paglaom nga makadagan gyapon atong mayor kay ni believe pamanta sa demokrasya sa Pilipinas. Kini si Queenie alang sa MyTV Cebu.